Inuay dia mananya na pamagalilya mga bay gwagama. Nakagi amya kaisa namya panutulu Ali radhiyallahu ta'ala. Allahu akbar. Miya kaisa tigu Ali radhiyallahu ta'ala namya misita ko ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padak na tigya na sudarudupa ka na Fatima. Miyaw mami tigyan sunabiya penggurau. Miyaw mami sunabiya penggurau ka sa sangata kagurau. Miya kagiraw so Ali. Ya Rasulullah nantunay pagkiguraw ka. Ya kagiraw so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hay Ali si kumasa kaya pakasungarakan kulangit. Kaya pakap mayrazarakan. Miyailayakan sunaraka. Nayami papuno-punoon na mga baiya pagkuriya mga ummatakan. Hay Ali nagyat tigini pagkiguraw kakan. Kaso mga bayi ko pagkuriya mga ummatakan. Napsiksyan siran sa sangata kasiksan. Yakatik rasu Fatima awat tau Nabi. Ya Habibi, Ya Habibi. Hei makulay. Antuna ay ipsik sakiran. Antuna ay mga dusag kana na mga bayi. Maganayro natin ko Nabi. Miyailayak na mga bayi. Adi pagyaw na sulawas sirang kunaraka. Miyailayak ng mga bayi. Aso mga lawasirana di pamagyong kunaraka jahannam. Miyakaguraw so Fatima. Ya Rasulallah. Antunay dusairan. Antunay dusagyang kanan ng mga bayi. Tigyang Fatima. Inan mga bayi ko pagkawriya mga ummatakan. Aplalakaw siran. Peliw sirang kung mga walayran. Nadiran sa pangan mga auratiran. Peliw sa mga bayi kiran. Diranig kaya kikakandwar mga sikwiran. Peliw sa mga bayi kiran. Adiran dan ikaya kapag kaila yung mga tanguiran. Naguso mga ligiran. Hey Fatima, miyailayak ang panakuisa ka kwarto ang mga bayi. Sumani sa tima na bukira na misapak sa pitwa palayanipay. Napatukan niya na uluwag ang kuto ang mga bayi. Hey amaka nating Fatima, anto na manidusag ang kanan ng mga bayi. Hey tigyan ikaritang ko. Giyanan sa mga baiya peliw ko tampada na tepiran. Dinian denig kaya akikirurubay yung mga bukiran. Diran denig kaya si kukayla yung mga datu. Ipon ko kabububuat tawiron. Dada na makasalimut. Tama sa kialo ko siya. Naginang penikyaw riyan unati ko Nabi. Hey mga babayakan. Inadengkan wala alinding yusok kaya iyo. Inawan tunaan ni suan iyo. Amay kabungkarasan wala supawing iyo. Kuwalungan na mauri. Laho. Miyailayak ang panati ko Nabi. Ang mga bayi apakapagulo na sa ulo ababuy. Nagupakaplalawasan sa lawasa kuda. Miyakaguraw man sa Fatima. Kaya biyakan. Antunay dusang ka na ng mga bayi. At tiginaginan sa mga bayi ang mga suruyan. Mga bayi ang mga bugag. Disiran di manutul sa dead na benaron. Miyailayak ang panati ko Nabi. Mga bayi sa masautuwa uman makata sa dilayan na putulan. Uman makata sa dilayan na putulan. Miya kagiraw man so Fatima. Kaya makanan tunay
dosa yang kanan mga bayi nanti gina-ginan su mga bayi mga taliantan mga bayi mga taliantan miyailay akong panatigo nabi mga bayi pa kami insapoy mga bayi pagigis sa lawas yan mga bayi madudan sa taman na madusang kutwa masak na penggiraw sumadak lataw ya Allah uang kasana bayanan kadi kami si pagabangwa na teruniran giai subai ya dinian dan penatangan di maka terus di kerata ginawai karomanian mga bayi diran dan penanggilan di siran di maka terus di kerata ginawairan ada penatigo nabi siaga dan anak mga bayi sang kutua masa asu mga iran asa sadangan na babariun sungan kuapui kunaraka jahannam aya pakaunaan nagya ulunian nati Fatimah kaya maanan tunay mga dusairan nati ginaya dusairan ginan su mga baiyap lalakawa di dinakatawa ni karumanian Allahu Akbar